Mga classmate, good morning. Welcome to my vlog, John Carpinterong Bisaya. Katong mga bago pang katon ug mason carpenter. Ang ako ipakita karon mga classmate. Unsaon pagbasa sa steel tip. Kining inches o kining centimeter. Sa inches mga classmate, ako itudlo sa inyo kining mga pino nga mga guhit. Gikan sa 0 paingon sa 1 inch. Ako nga lang ng mga guhit mga classmate. 16 na siya ka guhit mga classmate. Ang sa inches. Diri po sa centimeter mga classmate. Ako itudlo sa inyo ang millimeter, centimeter o meter. Tulo siya. Diri sa ubos, tulo. Millimeter, centimeter o meter. Ako unahon mga classmate diri ta sa inches. Kini gamit gini niyo mga classmate. Dili ta maksaksis sa pagkamason carpenter o di ta kabalumutan na og mitusan. Kini agi na ko sa una mga classmate. Sa ga-helper pa ko panday, isa pa ko kaliburer. Ipasukod ko niya mga classmate. Dayon na mga bungkig diri sa inches. O wala ko kasabot nga. Akala ko tudlo niyo karon diri sa inches. Pagkauman diri na puta sa centimeter. Amount na sa inches mga classmate. Ako sa drawing. Gikan rin sa 0 paingon sa 1 inch. Amaw na siya mga classmate. Muna 0 muna 1 inch. 16 na siya kaguhit. Paingon rin. Akong pangalan ni mga pino mga classmate. Kini mga guhit-guhit. Kay kini mga classmate, gamit yun ninyo mga classmate og mag-alkuba. Kini mga pino nga mga guhit. Kay nagi mga sukod mga classmate nga digid pareha. Akong sukdo ng ballpen mga classmate. Sobra siya sa 6 inches. Naay sobra nga mga guhit. Kana atong nganlan nga mga sobra mga classmate. O wala pa ta kabalo na. Kini primerong guhit mga classmate. Mo ni 116. Kini kaduha 18. Dayon 316. Sunod sa 316 1/4. Dayon 516. Sunod sa 516 38. Dayon 716. Ang sunod sa 716 mga classmate muna ning 1/2. Ang sunod sa 1/2 mga classmate 916. Ang sunod sa 916 58. Ang sunod sa 58 mga classmate 1116. Dayon 3/4. Ang sunod sa 3/4 mga classmate 1316. Dayon 78. Ang sunod sa 78 mga classmate 1516. Ang last nga guhit 1 inch. Ay nga na pagbasa sa inches mga classmate. Ang atong naibawan ko sa inches mga classmate 1/8, 1/4, 1/2, 3/4, 1 dayon. Mora gina siya ang simple nga atong pirming madunggan. Pero kanang mga 16-16 mga classmate malibog kita na o wala pa ta kay bulo sa metrosan. Dili na putas sa centimeter mga classmate. Kining sa ubos. Kini paingon sa 100. Dire ta ko to sa 100. Dire. Gikan din sa 0 mga classmate, paingon din sa 1. Dire ta kadi kay maklaro dia. Gikan din sa 0 mga classmate, paingon din sa 1. Kini mga pino nga mga guhit mga classmate man ni ginatawag og mm. 1 centimeter is 10 mm.
Og sa centimeter mga classmate, simple ra kayo. 1 cm, 2 cm, 3 cm, 4 cm. Pero sa plano mga classmate, wala gangalan ang plano og centimeter, millimeter o meter, mm o m. Direta sa mm mga classmate. Kaya centimeter, sayon ra kayo na mga classmate. Buta na to, 20 cm, 25 cm, 26 cm. Simple ra kayo siya mga classmate. 26 and 1/2 cm. Direta sa mm kay mao nay gamit kayo sa plano mga classmate. 1 cm is 10 mm. 10 cm is 100 mm. 20 is 200, 30 is 300. Paingon rin sa 1000 mm. Kining 1 meter. 1000 mm na siya mga classmate. Diri na punta sa meter mga classmate. Ang meter nga atong naibawan mga classmate, moabot siya og 100, 1 meter. Pero kining diri sa August mga classmate, paubos ta 90 cm. Meter gyapon ang tawag na sa plano mga classmate. Kini 70, 60 paingon diri sa ubos. Gangalan gyapon ang plano na og meter mga classmate. Pareha diri karon sa 5 cm mga classmate. Og bago pa mo makadalag plano mga classmate, first time ba niyo makadalag plano, kini mo'y bantayanan mga classmate. Og sa mm ng mga classmate, mo ni ginatawag og 50 mm. Kini siya 50 mm. Kini 100 mm. Kaning 10. Pero sa plano mga classmate, gangalan gyapon ni siya og meter mga classmate. Kining 5 cm o 50 mm. Makita na to sa plano mga classmate nga gangalan siya og 0.05 m. Nga magngalan gini sa m mga classmate, nagpasabot na siya nga meter ang gi bot pasabot na 0.05 m. Sa ato pa kining 5. Makita po niyo rin sa 10 mga classmate, 0.10 m. Ako na ipakita sa inyo karon mga classmate. Kining plano nga akong gidala karon. Diri sa m mga classmate, wala siya ga point. Walay point. Og mag-point na siya mga classmate, 0.50. Kapasabot na siya mga classmate nga meter ang ispasabot ana. Basta magamit sa 0. Ang bot pasabot na gagamit na siya og m, meter. Pareha ni mga classmate 100 mm. Millimeter ang gi bot pasabot na mga classmate. Kini 100 mm. Ako i-explain sa inyo mga classmate. Kining 0.05 gagamit siya 0.10 m. Kining 0 mahimo na siyang 1. Nagpasabot na siya mga classmate nga niabot na siya 100. 1.10 m. Naran mo na siya mga classmate. 1.10 m, no? 1.10 m. Basta kining 0 mahimo na siyang 1 or 2 or 3 pataas. Ako ipakita sa inyo ang plano mga classmate nga nagamit og mm og m mga classmate. Nara mga classmate, 0.85 m. Sa ato pa, wapa mo siya kabot 100 mga classmate, nagamit sa 0.85 m. Sa centimeter na siya mga classmate, 85 cm. Dire mga classmate, nakabot na siya og 100. Gangalan na siya dire 1.20 m. Sa centimeter na siya mga classmate, muna ginatawag og 120 cm. Katong gingon ganina mga classmate nga og mm ang gamiton mga classmate. Katong gingon ganina nga 0.05 mga classmate. Katong 5 cm. Mao na ni siya mga classmate. 50 mm. Adre 100 mm. 150 mm. Mm ang gigamit mga classmate. Wala siya gagamit og 0. Kada plano mga classmate, lahi og mga detail mga classmate. Katong plano nga akong ipakita gyud mga classmate, lahi to nga engineer.
Katotong building nga akong gitukod nga nahumana. Kini karon mga classmate, kini akong gitukod nga building na pod. Kini iyang plano. Katong 50 mm nga to nakita gayon na mga classmate, pareha ra to siya ni 0.05 m. M man ang igamit mga classmate. Morning nga ngalan og 0. 0.05. 5 cm na siya mga classmate. O katong 100 mm nga nakita na to ganina mga classmate. Dire mga classmate 0.10 m. Amo gani atong bantayanan mga classmate ug bag-o pug kita sa construction nga gadala tag plano. Katong sa isa nga plano gani na mga classmate 150 mm to siya mga classmate. Dili siya para distansya mga classmate sa iyang rest. Dire mga classmate gangalan siya og 0.20 m. Og sa mm pa na mga classmate 200 mm. Dire na po ta sa height sa haligi mga classmate. Dire mga classmate ang gigamit mm, millimeter. Ayang height mga classmate 3,525 mm. Ataas kasi mga classmate kay 3,000 god. Pero mm na siya mga classmate, mo nang dako sig numero. Pero sa meter ni siya mga classmate 3.52.5 m. Amo mura kayo mga classmate 3.52.5 m. Hinaot mga classmate nga namoy gamay nga naton-an sa akong gitudlo mga classmate. Kini gamit gini ninyo mga classmate. O katong dili mason carpenter nga gusto makaibalo sa metrosan. Adere ko to mga classmate. Kung nagustuhan niyo akong video mga classmate, paki-subscribe lang. Salamat. Thank you.